Gipasiradaan sa Department of Migrant Workers ang duha ka mga language learning centers sa lungsod sa Minglanilla ug sa Cebu City tungod sa illegal recruitment. Sayran ta sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Ses unang girumbo sa Department of Migrant Workers kon DMW ang usa ka Japanese language school nga nahimutang sa 4th floor sa usa ka building diha sa barangay Linaw Lipata sa lungsod sa Minglanilla. Gihimo ang operasyon samtang gipahigayon ang klase sa 8 ka mga tinun-an sa Japanese Language Learning Center diha sa lungsod sa Minglanilla pasado las 10 ganihang buntag. Matod sa 25 anyos nga usa sa mga tinun-an nga naa na sila sa unom sa siyam ka buwan sa ilang pagkat-on. Mubalor tanan sa 72,000 pesos ang ilang bayro noon ug nga gipahangyo matod sila nga mahimo lang makabayad sila og tag 3,000 pesos matag buwan. Gipasaligan matod siya og maka-apply sa Japan human sa iyang pagkat-on sa Japanese language. Pag-study me, then after is muhatag sila ang job order, then makaadto na Japan. Supposed to be 8K ang monthly pero gi-divide siya. So bali, ang monthly na mo there is 3K. So mahog siya og 2 years na mo bayaran. Ang maong learning center ang matod sa tag-iya sa building nga sud na sa usa ka tuig ug 4 ka buwan nga nag-abang sa gihimong eskwelahan. Ug nga ang tag-iya sa center ang atua sa Japan. Ano, 1 year and 4 months ba na nakalarga sa Japan? Wala pa man ko, as far as I know. Ano gyud kanang language learning Language learning, radyo ilang gihimo. Nasuta usab gikan sa Business Permit and Licensing Office sa munisipyo sa Minglanilla nga kaduha na nila kini gipadadaan og notisya ang maong learning center kay why business permit. Wala ni sila mo comply og business permit. Kami is naka-notice na may ani nila, second notice. So ang next ani niya is ang final. Based po dito sa aming investigasyon, lumalabas na sila po ay nagpapanggap lamang na mga training centers. Sila po talaga isang recruitment agency, nagpapadala po ng mga aplikante po papuntang Japan. Sila po ay nag-o-offer po ng mga trabaho po, housekeeping, ayan po, factory working, caregivers, food processing po papunta Japan. With a monthly salary of promised monthly salary of nasa 70,000 pesos. Samtang pasado launa karong hapon usa ka language learning center usab sa may barangay Kugon Ramos, Cebu City ang gipasiradaan sa DMW. Pagpasabot sa tag-iya sa mga language learning center nga wala sila'y recruitment nga gihimo ug wa usab sila'y gihimong pagpasalig nga palargahon ng ilang mga tinun-an. Purely language school ra ginamo. Wala gimi nang recruit sa mga estudyante kay bawo gina sila tanan magpa-enroll, tanan magpakuan, mangutanan na sila og nabi kon moingon mi nami kaila pero kanang ad kamo lay adto kamay istorya siyempre kay maniguro man sad mi nga sila makaadto sila sa estudyante ay sa agency nga kanang lisensyado pod nami ikuan. Pero wala gyud mi nagdawat og kwarta nila, wala mi kanang sana nagsaad nila nga makalarga gyud sila, wala. Apan mato di Duliete nga adunay kalapasan ang maong center nga illegal recruitment by referral. Actually similar sa nung naipasara po natin kanina, no. Different lang siya sa modus kasi yung kanina direct recruiter po siya, whereas in this particular training center, yun namang tinatawag natin siyang recruitment by referral. Ibig sabihin, there is a tie-up and partner agency actually. Gipasabot sa kadagkuan sa DMW nga sud sa pila ka buwan nilang gipaubos sa surveillance ang maong duha ka center ug nakita nila ang mga kalapasan. Ongoing ang among mga surveillance. Ongoing ang among surveillance aning mga ingon-aning recruitment, no, illegal recruitment activities. This will serve as a warning. Of course, yes. Dapat atong mga in the guise ba ayon na nila kung sa ilang authorized business dapat mao gito ilahang i-operate, dili sila mag-offer pa og another work nga dili ito appeal sa ilahang authority. Ses ikatulo ug ikaapat nga kadto nga mga establishmento nga gipasiradaan sa DMW dinhi sa Subo ug dinhi mismo sa Central Visayas sud ning tuiga sukat nga gisugdan nila ang pangpagukod sa mga nalambigit sa illegal recruitment. Ses, Daghang salamat, Fem Marie Dumabok.